ang paghari sa Dios dinhi sa kalibutan gihulagway ni Kristo nga usa siya ka process, dili ba instant nga muralag mo kalit lag tungha unya maghari dayon siya. Ang iyang paghari usa ka proseso, mao na nga nagsugod siya pagpahibalo pinaagis mga propeta hangtod misulod siya sa tiyan sa usa ka inahan nga si Maria. Nya gipanganak siya sa normal nga gidugayon sa pagmabdos o dayon pag-anak. Mitubo siya nga inanay sama gyapon natong tao hangtod namatay, nabanhaw ug misakas langit pagbalik. Process niabot tog mga sa iya lang pagsuod sa tiyan siyang mama hangtod pagsaka niya sa langit. It takes 33 years more or less, 33 katuig. Kita usahay na influensyahan ta aning instant kana bitang dali milagroso nga kausaban mo nang daghan kay nato madani dayon kung naay milagro didto, birhen nga mohilak, naay nangaayo sa sakit, pare or tao nga muhiling instant ba kanang nakay cancer inig pandong sa kamot, inig huyop-huyop anang kuan, wagtang dayon. Ang paralyzed inig hikap ayo dayon. Ganahan kita mo kuan ana mitupsus na ginay Ginoo, nagyoy Ginoo ana no. Anong tutok mo muna ko. Mao na ato sus na Ginoo mo na nga usahay ug magmilagro ang dinhi aning atong parokya. Basta mga tao baha ginagani dinhi. Pero wa may milagro, bisag ting nobina, di gyud mapuno ang simbahan. Samot ng sibot di mapuno. Pero naay milagro, basta lagi abot pa nang ato karsada, mga pulis dinhi sa liluan magkabuang na og kanang nang ali ang mga tao nga buot na kaistanan. Manuan, naapataan ng pangunahon mo nagiklaro ni Kristo ang paghari sa Dios dili ingon ni ana. Process. Muna kung gusto ka nga harian sa Ginoo ang imong anak nga adik na kay sa cellphone, ayaw dali-dali process. Ana, unsaon man nimo pag-process, imong kuyog-kuyugan sa iyang paggamit sa cellphone. Process ba? Hangtod ka mo nang duha ang adik sa cellphone. Ana. Process lagi na siya. Imong bana, adik kay sugal, adik sa inom. Ayaw dali-dali nga mahunong na yun. Ampo usbataw ng akong bana Ginoo. Pagkaugma, di na mo sugal. Binuang na. Basig sa yawa na gikan. Nasa iyo ba na to? Usbon na yun imong naong. Nga automatic kang magwapa. Muna, muadto din ka sa parlor. Inigawas ni mo. Wow, bago na. Kuan man na, instant man na siya. Ayaw na. Ang uban, ang iyang pilok, iyang usbon, kay nipis kayo, mugbo, straight pag yun. Adto des parlor, pa, kung paano din na din, ilang pilok, inigawas, bawga nagpilok, tagas pa kaistanan, mura nagdal ba? Instant. Gusto ta na, no? Giuban ang imong buhok, nya inanay ra ba kay nang giusab sa Ginoo ang pagkauban sa imong buhok, praning ako. It takes ko mga almost 20 years kay mga 30 years old ko or 30 mga dolo 40 kanang isugod na ning pamuti. Maingon na to ang maingon ng barbero ato ning tinaon siya primero pa to ato ning ibton ang puti sir nako ayaw lang nga ni daghan-daghan pagka pari na nako kay daghan na magproblem. Ni daghan-daghan pagka 40 na kapin ato ning tinaon sir ayaw lang. Karon di na madagti na. Ana inanay ba? Nya ato dayong usbon. Asod nga to parlor. Butangi dayon nga rin patina din igawas nimo. Wow, instant guwapo. Instant nga batan-on ang naong ni Padre Luciano. Ano? Pero di na mao. Basig yawan na. Process.
Muna diri sa atong unang pagbasa, adi mohisgot sa ta ang Santos nga Rosaryo. Kanang atong upat ka grupo sa mga misteryo sa Santos nga Rosaryo, niabot nag 20 ka misteryo, naghisgot na sa process of salvation na niapil si Maria. Sa kinabuhi ni Maria, dili instant ang pagsud sa Ginoo siyang kinabuhi. Process na ana sa Santos nga Rosaryo, sa mga misteryo. Mao na ayaw pagdali-dali. Parehagon nato dinhi, wa man sa nako dali-dali ang pagpamaligya og slat. No? Why, inanay kayo. Mao na gamay pataghalin. Pero sagdi lang, process mo na. Ang ato sad karong kuan kaning wa pa ugma na lang tingali ko mo report kay wa pa man namo mabasa tong giknisod sa bangko ba. O pasad mahurot, murag mga 1,500 pa kapin ang kuwang tingali, pero basin pa karon mabasa na to nato basig ni arang-arang ang para sa atong MMTL special slot para ni Mama Mary. Process lang, hinahinay, mabitan ng natay novena, siyam kaadlaw, process. Ang katong magsigig atin sa novena, maharian mo sa Ginoo. Katong dili mo sustenir, adi, saan mo maharian? Kada bang mutambong lag primero, mutambong lag ako'y pilgrims, kami mo'y pilgrims, iguman na, adi na lang sa kong tambong. Kamong kasigig tambong, congratulations. Labi na kitong kasigig kuyog sa atong motorcade. Sus, gabi igibubuan, Miss Uwan. Ay, pastang yung uwan. Nya ang gidayeg nako ang mga sakristan, ang mga katong nagsakay bitaw nga open ang likod sa sakyanan. Di naman matabang og payong, pertin taon nilang basaa o katong nagsakay sa motor. Pero tanaw nako, nag-smile mangyapong mga naong. Kana, process gina siya. Hangtod, mahilanta na mo. Inana. Process po. Hangtod nga, di ka sustainer sila na mamatay gyud. Adto na ka dito, hari ng Ginoo nimo. Hangtod sa kangturan. Nako bitang iyaan si Tia Pina or Crispina Tabornal. Lagsik pa man to niya, sige pa man tong istorya pag-adto nako atong niaging buwan niya misa ko dito. Lagsik pa gyud pero kuan ang taas lang sa sugar. Nya atong niagi ko nung gabi mga 2 nights ago. Perti pa kunong kaon ato, istorya pag maayo. O pagkabuntag kalit man lang og hilom, din aman magtingog. O to text dayon ako. Wa nakatog pagkagabi text akong kuan, akong maguwa nga. Mura magkalit magkausab ang kuang tiya. Ato ningadto dayon ko gahapon. Ditso dayon ko ngadto sakay kog motor. Kuyog akong manghod kanas miyo og si Edgar. Pagabot ako dito, dinagin mo tubag si Tia. Naku, kakalit ba ani? Ana, human akong hilog, nilusad sa dahin ko, kaya naamang ko'y misa, pagka alas 11, abot ko dito, mga 10 o'clock, niya, human, o 10 plus naman to, 10:50 naman siguro to. Hilog, human, biya sa dayon. Igo-igo, lagi kong nakahumag misa sa akong 11 o'clock na misa. Nanay text, wa na si Tia. Pero dugay-dugay isang puyo ni Tia 70, ay nun talang yung 76 years kay karon naman siya namatay, karon man niyang birthday, 76th birthday. Kanis Tia Pina, maldita kay nis una, maldita ba? Kuang gina sila, ang kamagwangan kuno kamanghuran, ang akong mama kamagwangan man, purtis ang maldita ha. Ang kanisang kamanghuran, partis ang malditaha, sukol gyud inahan ba? Si mama, dadon kunos karbon, o maglagot siya siyang mama, kalma man kayo among apuhan. Iyang iyabo ang kaning iyabang karga nga saging ba, iyabo desdan, niya usay, ubuon, ang sana ka nang gisiyon niya iyang sinina, siyang kalagot. Ana to siya niya, katusan kong iyaan. But tinuod ba ito, gusto ko kakita, pero mo reklamo gito siya, kanabitang lutuan siya o utan away lami gi sablig niya sa iyang inahan iyang isablig wa sa lami ani utana pero sa sigig yung
pailob sa ginikanan, siging rosaryo, sigana. Si mama, nabuotang yun. Patay naman to. Murag tuwag ito sa langit ron. Si tiya, pwerte na sa butan na, sige nalag rosaryo, sige anhag kapilya, magsige nalag smile sa iyang mga kalisdanan. Ay, pobre man taon kay mi dito, hangtod karon pobre man lang yapon. Kana bang, day to day lang yun nga existence ba? Hangtod karon pobre lang yapon. Paman yun kung ginagmay raman akong pisik-pisik dito sa kolekta. Kanang igo ra bang makabuhi sila. Kanang igo ra yung makakaon. Di gyud pasubraan kay naanad man mi ana. Mo na karon hand to mouth ang kuan. So relax na kayo akong tiya. Nang naingon ko gahapon nga og kanis tiya mo biya na ni dinhi. Pa naman sad andam naman kay ni siya. Relax ra kay siya siyang kamatayon. Wagi struggle ba dili kay siya restless nga dihang naghuwat na siya. Kamo, unsa naman sad mo kumusta pwede na mo mga matay? So, bitaw aron dili kay kaspend ang atong parokya kay daaman mi gastuhanan ni tiya. Magpakilimos lang ko ninyo og naa ninyo mo limos mo hinabang, i-address lang niya, specify lang, ihatag ninyo kay wa man gid may kwarta para sa among pamilya, no? Wa mi anang kwarta. Ari ko manguha sa parokya. Unya, mura mag ang atong parokya. Nagatutok ra ba tong na finance council? Nanasahan ko ana sa naro. Ako na limos-limos niya. Ako lang ang dawaton. Mga kuan raman tingali kinahanglan, mga doldo all 40,000 das lungon og sa kuan or mga 50,000. Diya sa ko'y gamay na tigom, ako personal, ihatag lang sa din ako. Ato lang tabangan ni sila sa tiya. Ako lang god ginagmay, anak. Ako lang ning gihisgutan kay process, no? Si Saint Augustine 33 anyos naman tingito siya. Una pa siya nabalik sa naanha sa Ginoo. Giantusan gyud maayo ni Santa Monica. Mo na di ta mahadlok moatubang sa process of growing in faith. Sa atong unang pagbasa, ang process na kinahanglan sa managtiayon nga i-perfect kanigyong giingon, asawa, tahura ug sunda ang imong bana. Nya bana higugmaa himuang himuang imong kaugalingon ang imong asawa, ampingi higugmaa ampingi lisod kay nas banag asawa, no? Ambot kamo karon kasi naka-perfect ana nga ang asawa magsigi na gyud tahod mosunod ra gyud bana kinsa dinhi mga naong ninyo pag yun ma-perfect kinsa dinhi mga bana nga sige yung higugma sa asawa unya iya yung ampingan iya yung himuon matud pa diring guwapa og limpyo kanunay sa sala ang iyang asawa kinsa dinhing banaha. Oy otro sad mo na process ni siya ayaw kabalaka sige lang ang importante ni Kristo we are in the right process. Og di man kita ma-perfect kay di man kita ma-perfect di na namoy problema. Ang problema misubay baka sa process. Do na ba kay gi-exert nga effort. Ikaw asawa gasigi baka paningkamot nga mutahod og mo sunod sa imong bana. Ikaw bana nagsigi baka higugma sa imong asawa nga mura nagsiya mo'y imong kaugalingon. Ana, process. Nya mao ni atong iampo sa mahal nga birhen. Mao ni hinungdan nga magrosaryo ta aron di ta motipas sa process. Nya ang perfection ani adto ras Ginoo. Pero wa gitay effort, magsigi tag lihay-lihay sa process, magsigi pagitag justify nga okay ra oy, okay ra. Patay ka diya. Unsa to atong tubag sa Salmo? Tanawa, bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Kana bang di kaganahan mo tipas sa mga sugo sa Ginoo? Nya doon na mga panahon mga dapso ta, okay ra na kay process of growing man eh. Ang Ginoo ray mo perfect ani. Ayaw lag tipas, ayaw lag justify, ayaw lag ingon kitsa ko'y musunod anang banahan, animal kista na, musunod ka na, patay ka we. Ayaw ana, sunda lang kay mamatay raman gyapon ka.
May nalanang namatay kang gasunod sa process kaysa namatay kang mitipas sa process. Moingon sa dang bana, kinsay mo higugma ng asawa ha? Luod kay ignaw, sige pagyaw-yaw, nang laki pag yun na, nanay anak ko sa kabukay, kinsay mo higugma na, buwagan ko na eh. Ako nagtinarong, siya magbinuang, hugaw yan ng asawa. Ayaw, imo ng kaugalingon, matod pa diri sa unang pagbasa, way magdumot sa iyang kaugalingon. Di ba? Na. Yan. Saman. Sunod mo na. Sige ko no, lingi ay mong tupad. Ing na nagsubay ka sa process. Ina ka na. Umitipas ka sa process. Oy. Manindog na tayo. Himuon nato karon ang atong nobina sa ikaunom nga adlaw.